Ang tubag nato sa Salmo Responsorio niingon, ihatag ko kanimo ang imong kabilin ang tanang mga nasod. Kining maong statement gipahinungod ni or gitumong ni ngadto sa mataw nga Mesiyas nga mao si Jesus. Ug kung atong tan-aw ng atong ebanghelyo, nahitabo gyud no nga ang tanang mga nasod nga nailhan ni adtong panahona or mga lugar nagsigig adto ni Jesus bisag asa mangadto kaniya. Nya karon sad kun atong tan-aw ng simbahang Katoliko, tanang nasod wa na gyud na attracted na gyud maayo. Ana. So kita dinhi Pilipinas nagsugod tag ka-attract ni Jesus 500 years ago. Karon ang mga Pinoy naka-attract sad sa mga nasod bisag hain ta gibutang katong ato mga OFW, kasagaran gid nila gidaig tungod sa ilang pagdala ni Kristo ngadto sa ilang kinabuhi sa gawas. Ilang klase ba sa kanang pagtuo. Sila'y mga aktibo kay manimbas mga simbahan dito sa laing nasod. Ana, Amerika lang daan. So, ang galabig yun. Ang ato gitaw mga kaigsuunan nga mga Pilipino, mao gyud magkitiw-kitiw dito ba, mao gyud parehara sa gyapon din ang ilang kinabuhi niya. Lipay kayo ang mga pari dito kung naay mga Pinoy o mga Pinay nga nagpuyo sa ilang lugar. Kay siguro yung aktibo ilang simbahan, pero wa gani. Patay yun. Nya, nagpasalamat mo ani. Salamat. Pero naay problema. Matod pa ni San Juan diri sa unang pagbasa, dili tanan nga espiritu nga nagdasig nato gikan sa Ginoo. Dili tanan. Naa sa di ay espiritu nga gikas demonyo. Mo na ingon siya, usisahag maayo. Kung tinuod ba na nga Ginoo ng espiritu ha? Kay kanira basang espiritu nga gikas demonyo, suguon sa taan ni pagsimba, suguon sa taan ni pagmisa, suguon sa taan ni pagdebosyon, pagrosaryo. Kamao sa na sila ana. Mao na siya. Kamuron din nanimba mo unsa may gatok mo dinyo? Espiritus Ginoo o espiritus demonyo? Espiritu sa Ginoo. Siguro. Ang katawa dyan ko ninyo, pilion. Usisa lagi, usa. Kamu, ditso gadayin mong tubag mo rabag sakto. Bitaw sakto sa tingali. Niya, unsa may giingon ni San Juan? Unsaon man kuno pag-ila? Nay, niingon diri ay naman to. Mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios? Pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao, iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nagpahayag kuno nga si Kristo na himong tao. Sige. Mutuo ba mo nga si Kristo tinuod nga tao? Too. Okay. Musunod ba mo sa tanang gibuhat ni Kristo isip tao? Labi na gyud sa pagkapobre nga wa gyud mawili bisag unsa nga matod pa niya mas maayo pang mga milo, maayo pang mga langgam kay naisag, ako wa ko'y kapulian. Musunod ba mo ana? Allah, wa. Samay man to siya pa dir kay Ginoo man to siya. Wa na mo sugod na tag deny. Mo deny na ta. Isa, may man to siya pa dir kay Ginoo man to. Wa gid ay kamo tuo nga tinuod siyang tao, kaaway kang Kristo. Mga buangon ka. Unya niingos Kristo, biyai ang tanan, ibaligi ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabusa. Din asa tatawo ana oy. May man to siya kay Ginoo man. Di na ka Kristo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, may man to siya kay Ginoo man to. Wa na din asa ta Kristo.
Kay kung mutuo ta nga si Kristo tinuod nga tao, nya naka-attract siya sa mga tao atong panahon na sundo nato ng iyang kinabuhi kay tao man na. O gibuhat na nilang San Francis of Assisi, San Pedro, San Pablo ug uban pang mga santos, apil ng atong santos dining duha ka buok, San Pedro Calungsod ug San Lorenzo Ruiz. Nituo sila nga isip tao mabuhat nako ang gibuhat ni Kristo. Ya kay wa man ta motuo. Ang atong pagsimba, di man Diyos nun na pagsimba, tinaw man sad kaayo. Mo nang muingon ta, sige lang tagpangayo, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani. Siging likay sa pagantos. Ang pangayoon natos Ginoo, usahay gani ang makatukmod nato pagsimba sa Ginoo, kay mangayo ta nga mawagtang ang atong pagantos. Nya nagsigi tagtan-aw ni Kristo nga tinuod nga tao nga gilansang sa krus. Baga ko na ninyo. Pila ra kakabuk din ang tinukmod sa Espiritus Ginoo. Apil na ning nagmisa. Kung ato gibang istriktuhon ba? Hadlok man tagpagantos. Ang tinuod nga tao di man mahadlok ka magantos. Di oy. Ang tinuod nga tao anda mo antos. Hadlok man taog mamatay. Ang tinuod nga tao, di mahadlok nga mamatay, mudawat sa kamatuoran nga mga matay gid ta. Nya anong mahadlok man ka nga kamatuoran man na nga mamatay gid ta. Mahadlok di kas kamatuoran, adi kas iya ni Kristo, kay matud pa ni Kristo ang nahadlok, ang nagpuyo sa kamatuoran, mao ang akong mga sumusunod. Kay ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. Oh, daghan kay rong wa na magpuyo sa kamatuoran. Bisan gani kami, sad to say, naasay pipila namo, ambot wa baka ko maapil ana. Nga magsigig reklamo nga, paita ning wa tay asawa, uy. Di gyud ay pwede magminyo no ang pare. Waon ta nala nang silibasi, uy. Kay tao ra ba gyud ta ana ba? Ako sa nang pangandoy sa katilaw sa tataan na tao na nga kuan. Ano ba? Anya mahimo din nas usa ka lalaki diay or usa ka babae nga magpuyo, nga malipayon bisag way bana, bisag way asawa. Mutuo mo ana. Mutuo ta kay giagian mo na ni Kristo, kinabuhi mo na ni Kristo. Ngamin ko abnormal mo nang kinabuhi Mutuo sad ta nga normal na sa usa ka tawo, ang abnormal kanang di ka kahimo ana. Kaso lang giilad lagi ta sa espiritu. Kani manggong yawa, kibaw ba mo anang yawa? Usab ya nas atong isalikway idigsaad natos bunyag no. Usab nas pangutana, isalikway mo ba si Satanas ang prinsipe sa mga sala? Unsa inyong tubag? Salikway. O kana. Nya si Satanas kinsa man na? Kaila mong Satanas. Oy si Satanas usa na siya ka gamhanang espiritu nga musod sa atong hunahuna ug tuison niya ang tanan nga gitudlo ni Kristo. Hatagan yag lahi nga kahulugan. Mao nay Satanas nanglitan. Ingon si Kristo kinsa tong gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Inigsud anang Satanas diri ingon dayon, aw kung magtinarong imong bana, kung magtinarong pero ingon anang gikulata naka abuse naman na. Nya imo na siyang patuyangan. Uy, file divorce. Kay pwede pa jud ka nga makaminyog lain. File og divorce. You have the right to be happy. Nya karon, hay may imong sundon ana. Ang giingon nga dili gyud buwagon ang gihiusa sa Dios, bahala nagpatyon ka. Ana. Okay ni mas Kristo nga there is no greater love than to lay down your life for your beloved. John chapter 15. Nya sa man ninyo ana ron. Nya ang usa ka sige honghong nimo ay di lagi. Mupuyo ka diha basta magtinarong sad siya. Pero di magtinarong, ngano ko taw di? Ngano ko taw? Ana, bebe, kisa mo rin masundo na rin. Magpakulata ka o mubuwag? Ay, mga naong ninyo, so, sambot lang. Kana, simple kayo na ha? Simple pa kayo na. Nga, kana ganing sugo.
Sao nakahailig ingos Ginoo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin sa mga kabus. Mutuyok day na diri sunahuna nimo si Satanas ing siya, unsaon man nimo pagtabang sa mga kabus ug wa kay kwarta. So pagtigom usag kwarta aron makatabang ka sa mga kabus, yabag ka diha. Unsaon nimo pagtabang ug wa kay kwarta? Ana na. O di tigom sa kag kwarta. Nya mo man jud ka katigom, di wa jud ka katabang, patay ka. O mao na siya. Ilad-ilaro lang ta siya wa bang. Sundan nas Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kay mo nay tinuod nga pagtabang sa mga kabos. Dili nang imong pagpadato o sa una ka mutabang kay ang tinuod yung dato di na mutabang sa kabos, mo-oppress na sa kabos, mudaog-daog na sa kabos, mupatay pagani na sa mga kabos. Giilad lang ta siyawa ana. Suko pa muna ako na nindog lang tayo. Kini si San Juan Bautista nga maoy starring sa atong ebanghelyo, mao ni ang gitawag og the precursor of Jesus, ang mag-una, ang tigsangyaw para andamon ang dalan inigabot sa Mesiyas. Maguwang lang ni siyag mga unom kabuan ni Kristo, manag-agaw ni sila kay si Isabel og si Maria manag-agaw man niya. Ang kinabuhi ni Juan iyang gidedicate sa pag-andam sa dalan para sa Ginoo. Og miilag yun siya nga dili siya mao ang Mesiyas. Ang Mesiyas mao nay gitawag og manluluwas, tigluwas ba. So si San Juan wa siya magpakaron ingnon nga ako'y tigluwas, bisag sikat na siya kaayo, bisag daghan kay siya nahimo nga mga kahibulungang butang, wa gid siya magpakaron ingnon nga siya maoy manluluwas. Gasigi gid siya ingon naalagi manluluwas, nay mo abot nga di ganay kutakos bisag paghubad sa higot siyang sandalyas. Sa atong unang pagbasa, giingnan ni kanisad si kaning Juan nga nagsuwat sa atong unang pagbasa, kadto na sa ning Juan nga disipulo ni Kristo or apostol ni Kristo, igsuon ni sa tigsuon ani si James and John. Muna. Unsa may iyang gisulti? Kinsa ang tinuod nga bakakon kanang dili mudawat nga si Kristo mao ang manluluwas. Mauna kunoy tinuod nga bakakon. Si San Juan wa mamakak, San Juan Bautista kay niangkon man gid siya nga si Kristo gyud maoy manluluwas, siya tig-andam lang. Pero kinsa man kunoy tinuod nga bakakon kanang magpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas dili si Kristo. Kamoron unsa man mo? Bakakon mo o dili? Isip Katoliko, isip Kristiyano, bakakon mo o dili? Dili. Maayo. Nya dili mo magpakaginoo nga kanang murag ikay manluluwas. Daghan kay nato karon. Kamo tingali mga buotan mo pero daghan kay nato nga magpakaginoo. Kamo mga ginikanan, kinsa may inyong gihinahuna nga muluwas sa inyong anak? Kamo o si Kristo? Nya nganong mag-inom ang kag pills? Nganong magpalaygit man? Nganong magbutang magkondom? Kay haron ko do, maayo ang kaugmaon siyang pamilya, aron maluwas. Ala, patay mo diya. Ikaw di ay manluluwas di ay. Yang anong magsige mo kag tigom anang imong kwarta, purtigong tigom, aron ko no maluwas. Na kung basakit, in the future, na ako no'y magasto dayon. Sakto na, dili. Sakto Ngano gutaong dili. Pero imo na ganin ang gilauman, nga maunay muluwas nimo, patay ka diha. Mauna karod ang problema. Kay daghan naman kay nato nga nagpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas, unya ang Ginoo way labot.
Muna karon kaning atong COVID. Daghan man kay nato mga leader sa simbahan or leader sa gobyerno, labi na gid sa atong mga scientists, sa atong mga medical people, na murag paminaw nila sila gyud manluluwas. Murag kining COVID masulbad gid ni pinaagis atong abilidad. Ug wa gyud Ginoo musamot ning COVID oy. Nay gasunod ani nga mas grabe pa ani. Nga naman kay mugna man ni sa demonyo, gahom man ni sa yawa. Kay everything that destroys creation is from Satan. Kay wa gyud mag-create ang Ginoo og distraction. Ang gi-create sa Ginoo life, benefits para sa mga tao. Makadaot na tao gikan ginasyawa nya. Og kita lang mga tao mo'y makig-asdang og yawa, makahimo deta. Oy, kagamay ra nato gahom. Wa ratas tumoy kumingking sa gahom sa yawa. Pero ang gahom sad sa Ginoo, ang gahom sa siyawa, wa rasad sa tumoy kumingking sa gahom sa Ginoo. Muna mudagop kita sa Ginoo. Matud pa ni San Juan, ayaw mo pagpakaron ingnon nga kamao mo. Pero ayaw sad mo kabalaka kinsay mo tudlo ninyo. Kay ang Espiritu Santo sa Ginoo gibutang na diha ninyo. Nya kinsa may nibutang nato sa Espiritu Santo? Ang bunyag nga gihatag ni Kristo nga mo'y gipasabot ni Juan nga naay moabot unya sunod nako, magbunyag siya kaninyo sa tubig ug sa Espiritu Santo. So sa pagbunyag nato, nasudlan na tag Espiritu Santo. Matud pa ni San Juan sa unang pagbasa, kanang maong espiritu mo nay mutudlo ninyo sa tanang buhatonon. Mo na paminaw mo sa Espiritu Santo. Una kamong mga pananglitan, kamong mga ginikanan. Unsaon ba ninyo pag-handle ang inyong mga anak? Ayaw mo patuyang nga murag kamoy manluluwas. Nanglitan imong anak, gusto kay mo dagandagan nga tos karsada, nya imo gadayong binaton ang dunggan, mga gisi in town, mudugo kay inyog yung langkaton, kay aron di gyud muduwa, kay basig mabanggaan. Pangutanaw sa Espiritu Santo nga, Lord, unsa man ni akong anak, muduwa magyud nga tos karsada, saman ako ning paduwaon dili. Ana, nya maminaw ka. So igo-igo yung nakabati ka, nanaligsa ng imong anak dito. So ayaw sad pangutana ko ng imong anak to anas karsada, kanang wa pa didto. Una ka mangutana kang daan. Ikagabi pa lang daan mangutana na ka ugma inigmata ni akong anak magduwa ra man ning gatos karsada, Lord, sa man ni ako ning paduwaon ana mangutana ka pero to na gaduwa na imong anak didto. Adi na ikapangutana adtuan na lang na didto. Pero samtang moduol ka mangutana ka unsa man ni kusion, hapakon, hadlokon na. Unya ang itudlo sa Espiritu Santo pulos gyud makaluwas. Unsa may itudlo sa Espiritu Santo kung nagduwa sa kalsada imong anak? Para nako ang itudlo niya aron maluwas, kuyogig duwa dito. Kamong duha magduwa dito sa kalsada. Nga naman, makamao man kang mubantay og naay sakyanan. So imong trapikan, magtrapik ka. Ay sa kay gaduwa pa kong anak. Nya obserbatuan na ka, traffic na kayo, na makalusod, ay lagi sa kay gaduwa pa kong anak. Hantod mga naog ang driver, kulatahon ka, ayaw lagi kay ang akong anak gaduwa. Mamatay ka, ibong anak nakaduwa. Nya okay mo na. Di man mo okay. Di sayop sa tigere, di sa tingali mo anang Espiritu Santo. Mingon tingali ka nga, ay sa kay ako prindad una kong anak, nya ingnon imong anak dug matraffic ta dong, nanay daghang sakyanan. Mo adto na siya. Nus amang kumubalik dag duwa man siya idigkawagtang na lang sakyanan. Nya isa sige. Nya sa sige nimong tanaw namang sakyanan ingon, ay nalagduwa na siging aging sakyanan mo siya. Ngano man day na may maligsan man ka ana, mabuak mo na imong ulo, nya mamatay ka. Nya na labantik ka, so di ko gusto mamatay ka siya. Ikaw na lay pakamatay nga tuma. Ana sa siya, oh sunod na lang later na. Ana good. Kinahanglan ng lubag, kinahanglan ng hapon. Ikakabadlungog mo. Kinahanglan pa gina. No? Oo na. Kani example lang ning gamay,
magamit sa nato sa atong pagpamalandong unsaon ako pagdaning akong kinabuhi. Kanabitang moingon ako, Father, naputos na gyud ko sa utang. Kaning utangan ako, Father, sus pila na ni katuig, murag di na murag utang na lang gyud akong kinabuhi. Paminaw sa Ginoo kay ikaw gani mo'y magsulbad-sulbad ang imong utang, maputos gyud ka sa utang. Paminaw sa Ginoo. Di ba daghan kay ikasulti ang Ginoo nimo. Ang una, may kong ginagino, ay nagyod pangutang. Sa unya unsa may akong kanon, ang pangayo. Mao man ay sugos Ginoo, pangayo. Kauwaw sa doy, wag tangan ng imong kauwaw. Kay kanang kauwaw iya na siyawa. Nga di ka mauwaw nga kuan, maglikay-likay anang imong giutangan, nga mauwaw na nung kang mangayo. May pagmangayo ka, kay baga pa kag naw. Hindi ka baga sa imong naong, mauwaw pa ka. Total tinuod man sad. Aming kagay kog bugas. Wa man sad gyud kay bugas. Insa unya unsa may akong ipa-eskwela sa akong mga anak. Wa man sad ko magsugo nga pa-eskwelahon ng imong anak. Paunda nga, nya patabangan nagtrabaho. Wa pa kay gasto, limpyo pang inyo. Nyag na kay uma, pagunahas uma, pagardina na dito. O naa pa mo'y makaon, wa pa kay gasto. Nanong imo maginang pa-eskwelahon? Wa man kay ka pa-eskwela. Tudluin lang na dihag basag Bible. Total si Kristo wa man sad ka eskwela. Nya nganong nahimo man laging manluluwas. Naa hinoy ni eskwela, mga dagko pa kay ranggo, kay mga summa cum laude kuno na pag-graduate, mga top notcher na pag-graduate, karon mangurakot man og maayo, dagko man og gikawat sa atong panudlanas gobyerno. Di ba? Dinisad sa simbahan, ngawat sad. Tanan kolekta suyupod. Pero kinahanglan gid ta grado para mahimot ang honest, mahimot ang maayong mo serbisyos katilingban. Kinahanglan gid tang mang-graduate ta og kuan, kurso. Yes, nindot sa dunta. Pero og wa jud kay ikapa-eskwela, ayaw na lang oy. Di man na necessity ang grado. Ikaw nga igidikanan, ikay tudloan ng imong anak. Ingka mo trabaho man ko, ayaw trabaho undang, diri na lang kas imong anak pag maestra. Ingka among kanon, pangayo lagi. Sabi ka, pangayo. Nya nganak na sad ka, nya ngayo na sad, nganak na sad, ngayo. Imong anak abot 15 kabok, pulos pinangayo. Nya okay ra na. Dili no. Og ako sa inyong pangayuan, may mas ko hunong sa muna inyong kabuang dahil, no? Di, ay, kung maminaw kas, kaning ako, istorya lagi, Espiritu Santo dahil ko, hindi man. Og maminaw kas Espiritu Santo lagi, tudluan kaniya sa insakto yung pamaagi. Nga igo kays imong panginahanglan. Igo yun. No. Na ako lagi sa una, gusto kong magminyo. Naparalay si Papa, postpone ang minyo. Bungkag akong balay sa Bagyo Ruping, postpone ang minyo. Hangtod, wa na lang gid hinuon ko maghunahunag binyo. Alagad na lang ko, naparalay na sa akong maguwang. Nangutang dahil ko, wa man ko mangutang. Dito sa among opisina, nangutang ko sa akong gitrabahuan. Kay akong hunahuna, og mo resign ko, mapapas man sa nang utangan. Pero sa among mga silingan, wa ko mo kanay. Wa ko mangutang. Ngayo yun ko, pabaga gyud na. Pero dito sa opisina, mangutang ko. Pag-resign ako, kay mo sod kog seminaryo, paphatan ng utang, napay sobra gamay. Patay din akong papa, di wanay gastuhanan. May padayon kong seminaryo, pangayo ang tanan, gasto kong 1 million kapin sa akong kinabuhi seminaryo, pulos mo to pinangayo, wa ko'y bayron nun. Nga karon, sige naman kong dupang, di, nanay sod kolekta, kung sa may akong obligasyon, porte hayahayas kinabuhi. O giutang pa rin ako kay gastos akong pagkaseminarista, sige kita kong bayad karon. Nga magsikog igon, dupa-dupa ako, muskolekta, kay bayad ko nis utang nako, wa ko'y utang oy. Sige sa tagpanghatag. Pero puting bagaan niya kung naong, sige kung pabagas naong. Nga, dautan din ang mga ayo day. Dautan? Tanawa, di man di ay.
Karon lang gani nangayo ta dinhi og kinsay mo palit aning mga slots. Wa bi ako'y puhunan ana, slots ra bi ana. Nalagi mo tanan ako, unsa man ang slots pa din ako? Faith and power. Ingon nila, unsa man ang faith and power nako? Siya rosad kadako na nimo wa ka kasabot ana. Faith good kanang pagtuo nya ang power. Unsa man na gahom sa Ginoo og mopalit ka ani daghan kay kag pagtuo. Daghan pa jud kay kag gahom. Sa tagpila mo na nako 3,000 siya. Palit kog duha nako kana. Mo nay power. Pila na ni atong nahalin karon. Mura man ni kinubidya lang. O tanawa. Atong halin karon ni abot nag 838. O 162 na lay mahalin. So, faith and power guna. Nya unsa man ni? Actually pangayo ra guna gud. Pangayo ra na dili ni siya tuan nangayo ra ko pero kamong muhatag ang Espiritu Santo mao'y mupuno ninyo sa grasya. Og dili na nako maihap na magkaroon na 500 pating ito ka text messages dito. Dugay ko magbasa kay daghan kay mo testimonya. Father karon sus sa una pa der why simana nga di mi mag-away sa akong bana. Karon pa der wa na gid mi away kay di na jud ko magyaw-yaw sa akong bana. Sukad lang ni palit ko atong imong faith and power. Tanawa. Na magani usa stage 4 sa cancer. Purtigil ko nun niyang balakaha. Pero karon ko nung nipalit siya sa faith and power, matod pa niya, andam na dyan kong mamatay. Oh, that is faith. Muna gibati sa mga santo, sama nila ni San Basilio o ni San Gregorio. Di mahadlok mamatay. Nangamatay sayo kayo, pero wa mahadlok. Nga naman, because of their strong faith. Sakso sa una pa der, maghuna-huna gyud ko anang kamatayon, mura jud ko ngiluhan, mura di ko gusto pa der nga mamatay, pero karon pa der gusto na kay kong mamatay. Nako sige, palit pa faith and power. Naka mo, namalit mo. Wow, oy. Wow, nang hadlokan na gyapon mo babantay. Klaro kay sa mga naong ninyo. Wala pa tay nadunggan sa history sa human being nga dunay hari nga natao nga ang laing mga hari muadto aron muluhod, muadto tingali aron mo bisita, mo congratulate, pero muluhod kay musimba pasabot muampo niya murag wa paano na namoy nadunggan adi man sa noon ko historian. Waoy, ang resulta hinoono sa ubang mga hari og nanay bag-ong napiling hari, mangandam sila kay makigubat, kay basi gubaton tani. Nya ila dayong analyson ang kinaiyan ining maong hari. Nya ila dayong paningkamutan nga mabuntog o kaha maamigo. Ana ra, pero musimba, waoy. Kinsa may gisimba ra gyud? Si Jesus. Gisimba siya. Pero gipatay sad. Katawan ano? Nya ganahan mo aning klasehas hari. Gisimba pero gipatay. Uy, ganahan ba mo oy? Ngano man ning haria nga gisimba pero pag human gipatay. Ilansang paskuros. Tungod kay unsa may rason? Tungod kay kana depende na ninyo wasa ko kibaw kung sa rason ano na ingon ani ni tungod kay gakinahanglan ta og pagtuo una ta makasimba niya unya kay ang kalibutan nagamit man sa tawhanong rason di gid ta kasabot aning hari ani gakinahanglan tag pagtuo light of faith, dili light aning electricity. Kay kanila itong saligan, inig ka brown out ani, di natakahibaw unsay naa diha duol nato. Pero pagtuo, bisag mabuta pa imong mata, kaila gyapon kas Ginoo. Bisag wap adiha siya sa imong atubangan, di nimo siya makita sa imong naked eyes, makita nimo og mailhan ang Ginoo. Kamoron, nagsige ba mo gamit sa kahayag sa inyong pagtuo? Na? Nihayag mo?
kana bitang inig ano na inig bunyag. Tagaan mo day mo anag kandila. Mauna nga sa atong unang pagbasa, miingon dinhi si propeta Isaías nga miabot ang imong kahayag. Diin nagsugod ang kahayag didto sa Bethlehem, ang usa sa gamay kaayo nga lungsod sa Judea. Nya niingon din siya, ikaw Bethlehem, dili ka ang labing iwit nga kaning lungsod sa Judea, kay gikan nimo musidlak ang kahayag. Ang tibuok kalibutan kuno tabunan sa kangitngit, pero musidlak ang kahayag gikan aning gamay kaayo nga siyudad or lungsod. Nya diin man kasugod ang sidlak sa kahayag didto sad sa gamay kaayong lugar nga hugaw pagyud kaayo, kay maoy puy-anan sa mga hayop. Kaning ingon ani bilin o kana. So ang Ginoo di ay ang iyang kahayag diha niya gisugod pagpasidlak sa labing ubos o labing kabos nga kahimtang. Mao na nga kung ang atong gamiton kining atong hunahuna unya nangita taghari sa tibuok kalibutan, nya kining atong utok mo itong gamiton, kining atong tawhanong standards, mapatay gid nato sa Kristo. Mapatay gyud. Mao na siya. May karon ka mo, kusog ba mong mutahod ni Kristo isip hari? Mutahod mo o dili? Sige, so congratulations. Ako tahod sa ko. Nakaron, ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing kabos, mao'y inyong gibuhat nga rin ako. Mutahod ba mo sa labing kabos? Mutahod o dili? Mutahod. Inyo ba silang taga-agbalay? Og nitahod ka, nganong di man na nimo taga-agbalay? Inyo ba silang, ay lang taga-agbalay, pasudlon ba nimo sila sa inyong balay? Nya papuyon? Oh, dili gyapon. Oh, ingon mo mutahod, mga bakakon. Liwat mo aning gawali. Oy, mao na itong batasan oy, mutahod ta ni Kristo, pero ang iyang sugo di ta mosunod. Mao na nga kung iyang yung ipamugos, patyon ginato siya. Patyon yun. O ipamugos yun, patyon. Labi na ng iyang sugo nga, higugma imong kaaway. Sus, grabe ha. Ngano ang kaaway may ipahigugma? Kay kanang kaaway, in relation to you, mauna ang labing ubos nga tao sa imong kinabuhi. Di ba? Labing ubos ginang imong kaaway, kay ngano man, di man jud kamo tagad ana. Tagdon pa to imong tanan dito bisag unsa pa nagnaong, pero kanang imong kaaway di kamo tagad sa ato pa in relation to you, siya maoy labing ubos. Unya kay niingon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, inyong gibuhat nako. Di sa ato pa kanang imong kaaway mauna di ay na ang kahayag ni Kristo. Wa gini uyon sa akong analysis. Ako di mo to? Kinsa may nakapalambo sa simbahan. Gawas nga nigawas dito sa teritoryo sa Jerusalem. Kinsay nakapalambo? Si San Pablo. Kinsa man ni si San Pablo, kaaway sa mga nagsunod ni Kristo, gipapriso, gipapatay niya ang mga nagsunod ni Kristo. Unya kay gihigugma man ni Kristo si San Pablo, gihigugma man sad sa mga tao nga nagsunod ni Kristo si San Pablo, nakonbertir og nahimo na hinuong magsasangyaw sa pagtuo. Na amo ganit ay panultihon, your best sa to? Kana bang your best friend will be your best enemy. Baliha, baliha. Your best enemy will be your best friend. Ala na siya. Anha, masad mo anang statement, baliha lang.
Mahadlok man ka sa anang enemy kay mutuo man ka ng your best friend is your best enemy. Balihan na sad. Your best enemy will be your best friend. Unsa may nakapalambo nako isipare, ang mga nagsigig libak nako, ang nagsigig saway nako. Nganoen, ako man silang gihigugma ug akong gisunod ang gusto nila nga akong buhaton. Awa mo kasabot? Oh, na mo saway nako. Ikaw pa dir kanang imong baba pataka lang ginagyaw-yaw. Sakit kay ka manabi. Nako Lord, tabangi ko nga di na kayo sakit. Yang Ginoo, sige, mao ni buhata ha. O mo na ni Roy akong classes homily. Sakit apan lami. Oh, yan. Daghan kay mangita kay matud pa nila nindot ang homily nimo pa dir sakit pero lami. Oh, di ba na magpangita man kanang sakit pero lami. Di mo ganahan ana. Kana bang the stinging joy. Nindot ka na paminahon. Say ganahan ninyo kana ragyong tamis o kana ragyong parat. O say nindot sa dang sweet and sour. Ano na siya? Nya gi-adjust sa Ginoo nako. Salamat Lord. Ngarang-arang na in taon kurong manabi. Nagya poy mo libak pero nagya poy mo saway pero jutay na lang. Kaya nga naman ang kadaghanan gilamian. Nya ako din ning binuhatan. Dili sa Ginoo nangayo lang ko nga Lord sige hal man jud kong saway. Giingnan pag ug atong usan nako kakaila nga elder nako ba diya sa simbahan. Paghapit na nako musod sa seminaryo. Nya kay nakasaway man gid siya sa akong sinultihan ana akong paagis pag istorya. Ingon din siya nako musod kag seminaryo. Nako musod ko noy ingon siya nga usa tingali kas mga pari nga batuonon. Kay kanang imong sinultihan, kanang imong kuan murag wa kay respeto, kay insultador kay kastanan, batuon jud kanas parishioners. Kinsa may mo nagbaton nyo din hiron? Naa? Sige, testing Mudritso kung biya ninyo din bahala na mo din bato mo diya. Pero ning padayon ko, og tinuod gisaway gyud ko dito ko seminaryo ingnon ko sa ko mga kauban kay kanila lagi pagkayaw-yawan gyud na mura kunuhay kog sakto kayo ba nya mga saba gyud ingnon ko sa ko mga kaubang mga seminarista bro sakto man ang imo bro pero sakto na. Naglibog og ato sakto nang imo pero sakto na. Ana no mag-ingon tama ka pero tama na. Ana okay na ninyo? Na siya. Unya kay si Kristo ingon ana man labaw pa man ganyana. Sunan ka na mga Parisiyo, mga high priest unya, mga tigpakaraw ingnon kamo. Mga bitin mo. Nagsigi mo limpyo des inyong gawas inyong tasa, mga hugaw mo naan inyong tanan ang mga kadautan, muramog mga nitso nga puti sa gawas pero sa ilawom dayto aditong nangadunot og tanang hugaw. Anaon niya, kinsa ba kay di maglagot ana kagot gud ilang ipon. Pero ako di lang kumusulti ana kay unsa nilay akong kolektahon ron. Patay tani. Pero igo na tingali no. Nga musulti ta nga gamita ang pagtuo aron makakita ka ni Kristo. Bisan diha sa imong kaaway. Mutuo lang ta sa pulong Ginoo kakita gyud ka. Pananglitan kanang imong anak nga tapulan kayo, nga gasigig higda, nya di gyud mo trabaho, nya inigbangon, igtambong sa kananan, ilugon patong ubang sudan silang igsuon kay putig yung dako ag kaon. Unsa man bation ninyo maginikanan ana? Malipay mo, magyaw-yaw mo Kamu gadako lang ng ika gadako lang ng kaon di pa di mo kamtabang dako pa jud kay kaon. Anaon ani mo? Pero gamita ang matas pagtuo. Di ba makakita jud ka nga sus kani ding anaka mao gini labing ubos sa ako mga anak. Kay ugwa mi patay gini kay di ka mo mulungan. So ato gining atimanon. O mo na inyo jud ang atimanon kay labing ubos ko na ni adini si Kristo. Mo na inig pukaw nimo. Lord, bago na Lord. Isa nganong ga Lord magkanako ma ingon mas Kristo do nga naa siya sa labing ubos nga ika magi labing ubos ali na Lord tambong na diri kaon din ang ato sa dako ag kaong Lord thanks be to God kay ganahan gis Lord sa akong giloto na ana
Nya eskwela dayon siya, pag uli siya, Lord, kumusta mang result? Siya, hagbong ko man siya, bugua din ng Lord. Pero di ka masuko niya, kaya nga naman, si Lord pa na. Di ba? Anya, mag-uol pa ka, di na. Magsige pa kagyaw-yaw, di na sad. Malipayon ka, yes. Og mauna ang kahayag ni Kristo, naghatag og kalipay sa mga tao. Mao to katong tulo ka hari, paglakaw nila, nag-awit sila kalipay. Ang mga magbalantes karnero, pagkakita nila sa Ginoo nga naghigda atong hugaw kaing pasungan, nag-awit sila sa kalipay. Kamo sa doon, nanimba mo din kakita gani mo Ginoo, inig-uli ninyo, mag-awit-awit mo kalipay, mura mo mga buang atong manguli. Magsigi kag katawa nga wa kay kauban. Mabuang ka, kay ang kalipay nga Dios nun makabuang.